mga paps na nako diri sa suot sa SMC side. Magsurusuri ta mga paps. Grabe gid kami nga mga paps. Mao ni karon ang sitwasyon diri sa SMC side. Grabe kay kamingaw, halidi unta ron mga paps. Pero mingaw kayo ang SMC side mga paps. Makita na to sa SMC side nga wa kay mga tao galakaw-lakaw. Medyo mingaw mga paps. Manaog ta sa ubos mga paps kay mo kaontag paniud to kay gutom na. Padong na ta dito sa may ground floor mga paps. Ato ta dito mukaon kay na dito ang mga pagkaunan. Manginasal o Jollibee, napoy KFC. Ngayon tao, wala kay mga tao, mga paps kay maka-order dayon ta. Makakaon dayon ta mga paps. Doon ra mga paps, unahan ra gamay aning supermarket mga paps. O na. Nindot kayo ilang teddy bear mga paps oh. Para pang regalo sa uyab. Sa naay uyab. Kung yang SM supermarket. Minga man ang manginasal mga paps. Sweet kayo sila mga paps oh. Ingon ba sila nga wala ba kunoy forever? Ulay dine in mga paps. Take out lang. Indota sakyanan mga paps oh. Nindot kan sakyanan mga paps. Kuno sa pakata makatagian ng sakyanan mga paps. Nindotas mga teddy bear diri mga paps oh. Pangregalo ba sa uyab? Musod lang ta diri sa supermarket mga paps. Basig natay mapilian diri mga paps. Mo palitag turon mga paps para natay makaon-kaon sa sud sa sakyanan mga paps. Pugong-pugong sa pulso mga paps ba.